Di guys oh. Di nagin mo dagan. Kapoy na kung body. Na, muna akong body guys. Oh, sakit ko na yung paa. Unsa pa gyud nagsakit? Unsa pa gyud nagsakit? Bagtak no, bagtak sakit. Muna guys. Di ilalim ng gasyo, kanang mag-jogging guys. Unsaon man? Kinahanglanon man. Mao ni diwan na mo guys ha, diwan nga jogging. Ugma na sad. Ikaduha na sad ang ugma. Jogging mi guys. Ugma na sad kay. Tulo. Jogging sa mi guys. Oh, watch bitaw guys oh. Mingaw kayong jogginganan. Di yan ta. Bye-bye.